Unsa kaha ang akong magtutudlo? Sugilanon ni Angeli Lodovico. Dibuho ni Hana Manaligod. Siya si Tiago. Nag-andam siya sa iyang gamit sa pag-eskwela. Samtang iyang papa naglimpyo sa iyang sapatos, miingon siya, "Aba, di lang ko may eskwela kay mahadlo ko." Ayaw kahadlok, panak. Nindot kaayo ang mo eskwela. Ingon iyang papa. Unya, gihatod siya sa iyang mama ug papa ngadto sa eskwelahan. Diha nabati niya ang grabe nga kahadlok. Doon niya mangaway ang mga tao niya. Bye, anak. Amping, enjoy sa pagskwela. Ingon sa iyang mama. Nag-inusara na lang si Tiago. Guol kaayo siya. Nahadlok mangod siya sa iyahang magtutudlo. Good morning, dong. Sulti sa magtutudlo. Good morning, sir. Tubag ni Tiago. Dali, apil nila og dula. Unya, nakigdula siya sa iyang mga classmates. Hinay-hinay, nawala ang iyang kahadlok. Nalingaw na siya sa pakigdula. Nakig-istorya siya
sa iyang classmate. Dali na, mangandam na kita. Nagsugod na ang ilang klase. Gikantahan sila sa ilang magtutudlo. Nangantasab sila. Ug nalingaw kaayo silang tanan sa ilang pag-eskwela. Unya, nipauli si Tiago ug ang iyang mga classmates. The end. Bye-bye!